Kaon na sa si Maro sa baso. Kumakain sa baso, umiinom sa plato. Idol eh, si Mario. Mario siya. What's up guys? What's up mga hitsuraan, mga choy ug chay? Hitsuraang Kulisaw making random videos today. And today, well, guess what? Oh my god! 3 days to go! Woo! We're going home back to the Philippines! Woo! For today's vlog guys, wala lang tayo ikuhan garon. Manaman ko pang butang sa kuang malita. Ready to go na ko guys. Ito na to sila guys. Tanaw na to sila basta nag-prepare na sila sa ilang mga bagahe. Ato na to sila dito sa Pikas room. So tara, upanin ko ninyo guys. Mag-vlog ta karon og way hinungdan. Tara. Uy, mana mo sa inyong kuan? Mana mo prepare? Uy, ay? Mana ka bali? Popoy? Abli daw yung kuan. Malita. Okay na ba? Yeah. Pila na? Isa na. Klaro na. Kaya what to you eh, bingkyo man. Manday pa uli ay na. Ihatag na lang siguro nila ako nimo. Kaya kugsing do. Hatag na kayo kugsing. Kasaraw na pa ko. Pension. Saan ang pension? Kaysa nagkakwa. Yung kita kapwa sa ikadwa. Amo Ano na. may trabaho? Ah, okay. Mora ni. Alam kay Deadpool yun. Saan eh? Lago na. Butang mo diyan. Puji na to ni. Tama ni guys. Kung ano siya ka ng N4 level passer niya ang naong murag kuan ex-convict. So guys, happy kay si Orojo no kay gitagaan ako og malita. Happy kay ko. Tagaan ako og malita guys kay para napag ko remembrance niya ba para di ko malimtan niya. Ako di naman ko malimot sila kay daghan naman kayo dagwan niya sa akong YouTube channel, daghan kayo sa Facebook no, daghan kayo. Ang lata mga naong nito. Dugay maabot ang 25 pero mauli na ni. Pulaan ko sa dagway. May na mauli na guys ay kay para kuhaan ng mga batig na Inigka-taod guys, magbutang may filter sa tablet ni Buddy. Tanaw guys, mo ni siya. Mo ni magka bata-bata man niya. Pero mag-resell lagi yo. Tapos may buhok sa mga. Buddy, ako ko ako ang buhok Buddy. Kanang trimay ko ni daan ni Buddy. Katong pareha to sa iya ba? Nabaga kay lain kita nanda niya. Bro. Kuan ako. ID na ko sa yung sita. Ina yoy. Niwang ba kay kadira yo? Stress pa kayo na. Guys, gitimbang na niya yung malita guys kay sana na pasok pa sa Wala nang papila ni Leo. Yung kabatid na yung namang timbang nyo. Pati bandaan. Uy! Di na, pila. 20 kilos. 20? Fights na. Pati paggamay. Kita ninyo guys. Antay siligan. Chuchuyan mo ka dati yo. Wala kang ngisi yan eh. Pangad pa kanino. Daan ba ko? Nagwapo mo di ko ano yun? Kuha na niya ba? Tangka. Ba yung viewer eh? Papasada. Ano masasabi mo tayo sa Pasada ako ngayon. mga pangyayari? Yakin. Wala, Yakin. pornada. Yakin? Yakin. Pasada. Yakin ang toda. Ano mga sweldo diri guys? Oh? Kiluhin yan. Sweldo na lang, wala na kwarta. Wala 10 kilo yun, 10 kilo. Oo, ilalagay ko nga Baon lang. yung lens, yung 7200, 2 kilo pala yun. Oh, so muna tayo si Ninoy Aquino guys ah. Ayo, oh, dito fashion ayo. Wala yung glasses. Dalon ko ni Pinas. Apa deh? Ikaw ko na suot ba deh kung angyan ba ka? Wala kang picture ni Aquino sa Wow, good. Dapat deh, okay rabi ba deh? Yawa, so tara na din, bago din. Challenge ako na sa mati. Challenge? I-challenge yan ang eyeglass challenge. Muna tayo si Kuana ni Unique. Son, darating ang mga salita. Unique ba ba? Unique. Ha? Unique, unik. Unique mo siguro? Unik mo siguro to. Abot, maro na eh. Unique o unique. Sinta, ikaw ng tahanan at mundo Ay, sa Radyo. balik. Pag-uwi sa Pilipinas, Nananatili na sa bring your ATM card. For the mundo'y init
magiging ikaw. Sabihin sa Yan, nag-explain si Teo sa kuan guys. nahingi kayo ng Sa assistance BPI. screen. Also mention na gusto nyo i-activate ang international withdrawal function ng ATM card. So mahima na siyang regular nga bangka. No! What? What? Never been stated like that. Dali ato lang ko nang Dali ka din, kita naman mo solid buko ka din. dili. Bright, pinaka-bright. What do you think of me thinking of you? Ayo ra magay karon no? Mas gwapo pa man ning karon. Ganahan po. Card pong itlog. Karo itlog. Unsa kay? Mao ni time nga nato mig kuan. Man poji guys. There are times I just can't look at your piece. Bisayaan na akong guys eh. What yung nagamit ng animalis mo? Ngatin. Samira, palit ka na. Pakamatay na. Para, ikaw ginawa. Saan ba ko yung gadog? 5 ka buhok. Ate, 5 di masulod. Lima ka. Di nanti ka na 5 rin masulod. Kaya lang imit na magbasa-basa description. Gaga ba? Ayan, 50 pesos. As kwenta na? 47 pesos. Lagi 200 lagi. Kapag yung ginamos na. Busog ka na. Mabok na sa kagutom. Nagani. Okay na? Wah. Wah, Japan. Tawa. Mali pinakadako sa tibok kinabuhi. Eh, saba mo na ako. So guys, ang mga butangan og filter ning kon. Tempered marne. Tampered glass. Tempered glass ang tablet guys. So tara. Pag-enjoy magtanaw. Di mo ma-enjoy. Mga lawyer. Sagdi lang na niya si Rodjo guys kay para nagbuang. Storya na siya share usay ko niya. Ang tawag ko, tampered glass daw. Tampered glass. At sa'yo mga kasulti. Ano video kung... Hi sa! Uy! Tingnan mo lagi. Lagi bakit na itong apartment. Za, kaway-kaway sa vlog. Za, kaya apel rapay ka sa vlog, ha? Kita kayo mong dakungan na akong. At sa'yo mga kasulti sa dagway ni Rodjo. Uy! Tibok pamilya naman ako. Tibok pamilya. Tibok clan. Storya lang mo dira para makiligon pag kong apil. Si pangutot yun. Maho ta diri. Di may tempered glass. Hindi na tempered glass. Film mo na. Ni. Katong tempered eh. Kuha ko. So guys, dili mao ang katong filter no. Kay dili tempered glass ang ako ang nadala. So balik ko sa ako ang room. Kuha ko tong tempered glass guys. Kung saan nindot nga hinapay guys, ana or ana skilled. Taxi ko ano ni. Upa. Kuha saan ako. So mga ni tempered glass guys. Di ba ni Mao? Tiyok sa view. Ano din ang mas day, face mask day nga init nga pang Pinas. Pa, gwapa-gwapa. Pachichu. Pagod mo samot. Nang bata ni limpihan. Oy Dave, maluto tag sudan nun? Dili. Di na tang luto sudan nun? Balo ni mo. Tuwa na kay hapit-tapit ang manguli. Napay hotcakes balay ka. Tuwa to ka. Gaya na to ya. Ah, sa lunis, masig maluto to. Nakagatas. Na. Balita na to. Itlog ito itong gamiton. Guys, sige. Follow na ni Rodjo. Tibok clan niya. Kani di man standard nimo. Oh, tanawa yung lapas. Ngi. Oh, dili sa umoy. Kaya na daw. Okay na naman. Tao ma dyan na. Bago dyan. Tama ni, di man ni kuan Dave. Dili man siya. Di na masulod dyan. Ang sago ng produktuha eh. Ah? Sa China. Pwede nilaksiwan. Sana na. Nalatili na sa piling mo. Ungos magiging ilaw. Salamat ka. Masarap ko. Pasalamat ko. Salamat. Bisiya ba ni usa diri? Siya pagka sa bro attorney. Okay, para buang dili ni mo andamo ni mong papilis. Labi ni mo. Magkabuang ka pangita sa mong ticket do. Ano pa kay dikaw niya? Hindi mo magkape ang spaghetti guys. Oh. Paruwas na. So guys, ani nga part may kulba na jud kayo pag mabutang gagawin kay magka-bubbles na wala pakyas jud. Taw pre ani nagka-bubbles na oh. Oh, yan ang gibutang guys. Oh, bubbles no. So pag mugawas ng mga bubbles guys, yan ang hilot-hiloton. Ah, hilot niya. So nagyapi gamay. Daghan. Tagiyan ni gamay. Ito yun. Kaya ito na Hindi ko maangko na nay. Patiyo mo na. Kamaw na gikan mo. Hindi kay kurugog kamot. Siyempre. Kaya magulo Basta na yun. Huna mo na. Ayaw pa huna na yun kayo na. Walang layo gatong-gatong kamot. Pero nga na diya, mahal biya kay palita ko anak. Pila na eh.
Sing lang. Paliton ko yung sunugo. Kaon na sa si Maro sa baso. Kumakain sa baso. Umiinom sa plato. Idol eh. Si Mario. Maragod siya. Nitos Eatery. Mudawat og labada. Lolo, dili mas kunyawan. Roma no? Kana ra mga katawan na nung ikat premium. Picture na ka. Moro na akong gamiton. Katawan na naman na. So guys, nagkalisod na si Buddy no? Masakit ang nagkalisod. Ginawa. Grabe ko guys. Pagkikadil cutter. Yes! Ay, na dyan eh. Naadyan na. Di siya matangdang yet. Naray? Di. Last time. Yes! Thanks, buddy. You're welcome din. Yeah, welcome. Murag bata. Kindergarten. Pangipos. Asa man niya akong ilabay? Tanan. Film natin na filter. Film. Sorry, good. Oh, mama. Mama ni mo, mama po na ko. Suon. 3 days to go before Christmas. So that's it for me, guys. I hope you guys enjoyed this video and till next time. Yay! Peace out. That's my best friend.